ginambot uli. Asawa nga namatyan og bana nga Navy atol sa engkwentro dito sa Zamboanga City, gibasol ang MNLF. Patayng lawas sa biktima miabot na sa Subo. Kasandaluhan sa Kabisayan, naka-blue alert nunot sa engkwentro sa militar o MNLF. Update sa nahitabong engkwentro dito sa Zamboanga City, atong sayran live. Investigasyon sa Special Board of Marine Inquiry sa panagbangga sa duha ka barko, doon na resulta. Asawa sa Sugbuanong sundao nga namatay atol sa engkwentro batok sa Moro National Liberation Front sa kadagatan sa Zamboanga mibasol sa mga rebelding Muslim. Ang sundao nga sakop sa Navy dunay gibilin ng anak nga nagpangidaron pa lang og duha ka buwan. Sugin limi Jinky Bargio. Ambot uli. Kini ang katapusang text message nga nadawat ni Nene gikan sa iyang bana nga si Petty Officer 3rd Audrey Banyares niadtong Domingo sa gabi nga nagpahibaw kaniya sa usa ka operation didto sa Basilan. Apa nagbuntag na lang wa na siya makadawat og laing mensahe sa iyang bana. Gipahibaw na lang siya kagahapon sa commanding officer sa Navy nga namatay na ang iyang bana tungod sa engkwentro sa MNLF didto sa Zamboanga City. Wa jud ko kasabot bigin nako madawat, wa jud ko katuo nga maayahang nakuante. Namangil pa man sa nako pag gikan niya, wala naman siya ka-text pag antod alas 9 sa buntag, wala naman siya ka-text nga nauli na siya. Gibiyaan ni Audrey si Nene ug ang ilang duha ka buwang anak human sa kapin usa ka tuig pa lang nila nga kaminyoon tungod sa kalit nga hitabo. Gimahaya ni Nene ang rebuilding MNLF nga way kaluoy nga mipusil patay sa iyang bana. Way kabutangan sa kalagot nila salbahis. Ang ako pa yung banan nga ngayon kayo mapagilatay niya. Ang kauban ni Audrey sa Naval Special Operations Group misugilon nga nagpatrolya sila niya tungtungura dihang napulo kasakayan ang mipauwan og bala ngadto kanila. Patay diha si Banyares samtang samaran ng unom niya ka mga kauban. Mato ni Lieutenant Junior Grade Mark Colina, usa ka maayong tao si Banyares nga gidasunan sab sa mismong byuda sa biktima. He's a great SEAL operator and he has the courage even though he sacrifices himself and even he sacrifices his family just to be with the operation. Mas inabuton nga agad siya sa akong desisyon ug unsay ako ang madesisyon nga sa paminaw niyang maayo. Wala gid siya, wala gid siya, wala reklamo. Wala ko describe sa akong bana nga kung wala ko makuan siya ang pinaka nindot nga tao para nako. Wala na makalabaw niya. Sobra siya. Sa pagkakaroon, gipreparar na sa mga higala o pamilyang Banyares ang haya niya dinhi sa ilang panimay sa barangay Kanhulaw sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Jinky Bargio, News 5. Dunay duha ka sakop sa MNLF ang gibalhog karon sa Cebu City Jail. Gipasalig hinoon sa mga kadagkuan sa Police Coordinating and Advisory Council nga hugot nilang gipabantayan ang maong mga bidilanggo. Andrea Patenia, Sugin Limi. Gipahibaw ni Eugene Elizalde, pangusapika kon Police Coordinating and Advisory Council, nga hugot nilang gimonitor karon ang duha ka mga piniriso sa Cebu City Jail. Human gireport kanila ni Cebu City Jail Warden Johnson Calob atul sa ilang meeting kaganihang buntag na mga sakop kini sa Moro National Liberation Front kun MNLF. Nasayran nga ang duha mga mamuhatay og bomba ug gipamalhin gikan sa hulo. Apan mato ni Elizalde, way ikaalarma sa presensya sa duha. Sanglit 24/7 sila karon nga gibantayan, nunot na sa nagkagrabing tensyon tali sa tropa sa gobyerno ug sa mga sakop sa MNLF dito sa Zamboanga City. Wala man according to Colonel Calog, dili pa man siya critical. He's just monitoring them. Gi-evaluate lang ang names just for intelligence gathering. Dugang ni Elizalde nga gimanduan na nila ang kapulisan sa syudad nga mas pahugtan pa ang ilang monitoring tungod sa panghitabo. Just the same, ato nang gi-instructan ato CID through Major Santander and police to be extra vigilant regarding aning mga grupo nga related to the MNLF. Through what ways, sir?
Well, intelligence information gathering usa, no? Because we cannot, we cannot create chaos where there is no necessity for that. No? Gipasalig ni ini nga di angayang mabalaka ang mga Sugbuanon kabahin sa pag-abot sa tensyon dinhi sa dakbayan, sanglit maayo ang relasyon sa Cebu City Government ug sa Muslim community sa Sugbo. Andrea Patenia, News 5. Malinawon nga nanimuyo og nanginabuhi ang Muslim community dinhi sa Sugbo ug walay malambigit sa mga kalihukan sa MNLF. Ilang gipasalig nga dili angayang kabalakan dinhi ang nahitabong kagubot sa Zamboanga City tali sa mga rebelde nga MNLF ug mga sundalo sa gobyerno. King Perez, Sugin Limi. Si National Commission on Muslim Affairs Acting Visayas Director Malo Manunggiring ni klaro nga way angay ikabalaka ang mga Sugbuanon nunot sa krisis sa Zamboanga City. Mato ni Manunggiring nga ang mga Muslim diri sa Sugbo ug Kabisayan namuhi sa kalinaw ug wala nalambigit sa kalihukan sa mga rebelde. Dugang niini nga wala siya kauyon sa binuhatan sa mga rebelde sanglit nga sukwahi kini sa tinuohang Islam nga maglikay sa pangitag gubot. Sa akin, hindi yan justifiable kasi di na nila sa dahas. Pwede naman yan na ilapit sa ating gobyerno dahil sa mapayapang usapan. Kagaya na nangyari noong nakipagkasundo sila sa gobyerno last 1996 during the Ramos administration. Ang amo lang may tabang ana, may contribute ang pag-ampo nga unta landagan nas kay tas-an ang ilang hunahuna nga pwede man nato gamiton ang Quran ang basta kay tinuod ka nga Muslim kung miingon man gud si Prophet Muhammad nga kung pananglitan na ay bisan gamay lang nga gap in between the two groups pananglitan nga dili magkasinabot so babalik kayo sa Quran. Si Imam Aladin Ubpon sa Al-Khairia Mosque nagkanayon nga imposible nga moabot ang MNLF sa Sugbo tungod wala kinilabot sa mga probinsya nga gipangayuan og kagawasan sa MNLF. Ang mga parente ni Ubpon anausab sa mga lugar nga gisung sa MNLF. Dungog na mo nga Muslim ang mga may kagagawan gahiman na so ana nga part masakitan mi kay sa pagkatinuod wrong yun na siya nga term nga mukuan nga Muslim kay di man yun na siya binuhatan sa mga tinuod nga Muslim. Sa iyang bahin, suportado ni Manunggiring ang Bangsamoro Framework ang kasabutan sa gobyerno sa Pilipinas ug Moro Islamic Liberation Front kon MILF. Ang framework nagmando nga pulihan ang napakyas nga Autonomous Region of Muslim Mindanao kon ARMM ug laing autonomous nga gobyerno ug paghatag og bili sa maong mga probinsya pinaagi sa pagpalambo niini. Matod ni Manunggiring nga mahatagan og higayon ang matag mulupyo sa probinsya nga mopili kon magpasakop sa gipropose nga lugar sa Bangsamoro. Kung sakaling matapos yan, yan yung pinakamagandang agreement na nabuo ng mga rebelde, itong mga MILF. Kasama din dyan yung ibang MNLF kasi may mga MNLF na sumapi sa MILF. Apan sa pakisusi ni Imam sa mga Muslim sa Sugbo, sa ako na ibalaan sa may own survey nga dili tanan pabor po dana. King Perez, News 5. Di pa ubos karon sa Blue Alert ang kasundaluhan sa Central Command tungod sa nahitabo nga panagsangka sa MNLF ug mga sundalo sa gobyerno dito sa Zamboanga City. Usa ka batalyon sa mga sundalo ug kapin sa usa ka gatos ka mga pulis ang naghuwat nga ipadala dito. Jinky Barrio, Sugin Limi. Minut sa naitabong enkwentro sa militar ug rebeldeng MNLF dito sa Zamboanga City, di pa ubos sa dayon karon sa Blue Alert status ang Tibok Central Command. Mato ni Lieutenant Jim Alagaw, usa ka batalyon sa mga militar ang naka-standby karon aron moabag sa mga sundalo nga nakigubat dito sa Zamboanga. CENTCOM is getting ready. If the higher headquarters orders us to deploy our own troops, then we have to obey the orders. But as of now, we haven't sent troops. Lakip nga gibantayan karon sa militar ang mga coastal barangays. Hinuon wa pa sila nadawat nga intelligence report nga posibleng maabot ang mga rebelde dinhi sa Kabisayan. Ang 2nd Air Division sa Philippine Air Force misaad nga mosuporta sa operasyon kung kinahanglanon ang pag-airlift sa mga sundalo. Well, the Air Force per se and the AP as a whole
is working services like the Air Force, Army, and the Navy. So interoperability, we 130 ka mga pulis sab gikan sa Regional Public Safety Battalion ang gitakdang ipada sa PRO 7 dito sa Zamboanga City isip augmentation troops. For a possible deployment sa Zamboanga. Pero we are still finalizing yung movement. Hindi pa naman definite. Pero we are ready, we are prepared. Karong hapon gitakdang moabot ang patay nga lawas sa Navy nga taga Sugbo kinsa nga nahimong unang casualty sa engkwentro sa Zamboanga City. Ipahigayon ng Heroes Welcome kang Petty Officer 3 Audrey Banyares nga taga lungsod sa Tabuelan, Cebu diha sa Benito Air Base. Jinky Bargio, News 5. Alas 3:20 karong hapon niabot sa Benito Ebuen Air Base sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang patayng lawas ni Petty Officer 3rd Audrey Banyares nga gisakay sa military C-130 plane. Usa ka heroes welcome ang gipahigayon sa mga sundalo nga mitagbo sa patayng lawas ni Banyares. Si Banyares mo'y labing unang casualty sa militar human ni makaengkwentro ang pundok sa Moro National Liberation Front dito sa Zamboanga City ni adtong Domingo sa gabii. Siya ang gunner sa sakyanan sa kadagatan sa Navy nga unang gika-engkwentro sa mga rebelde diha sa kadagatan sa Zamboanga City. Nangandam na ang mga sakop sa kapulisan gikan dinhi sa rehiyon sa pag-adto sa Zamboanga City. Sila ang pwersa nga gidugang alang sa pakigbatok sa mga sakop sa MNLF. 130 ka mga pulis gikan sa rehiyon naghuwat na lang sa military cargo plane nga mudala kanila ngadto sa Zamboanga. Anaa na sila karon sa Benito Ebuen Air Base sa Bactan. Si Superintendent Clifford Gayranod ang pangulo sa Regional Public Safety Battalion mo'y mangulo sa contingent na ipadala sa Zamboanga City. Actually, yung lahat, kompleto na tayo ng firearms, long, tsaka yung load, magazine load. Kaya nagpahabol kami ng issue ngayon para sa mga kulang.